nabubuho mo gituohang rason. Pero biktima gigulgulan sa iyahang liog. Perting pagkapataya. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Benji Talisik. Live report. Dagang salamat karabag Jerry katapad Rafael Isakto kaniha pakabaguhod ang magituwag yunan sa paggulmo sa liog sa usa ka telebianyos nga laki pasado alas 9 tagna sa gagabion sa adlaw nga Domingo Mayo 31 2026 dito sa Purok 2 Green Hills Kugon o Barangay Kugon Composena Cebu Province. Ang namatay gila nga si Junre Utlang Rondina 30 anyos o niya doon ikapuyo samtang ang suspect gila usab nga si Jimmy Kanukata Sergas inguragidan o silingan na sa biktima. Nasalan nga manghod nga isu sa biktima nga si Anthony Rondina ang naghungsungos pa nga niabot sa stasyon sa kapulisan sa lungsod sa Compostela sa nadangat na siyang maguwang dahil sa beginning nga responde ang ato mga pulis sa lugar kung asa ang hinabuhan o dapat nila ang kining biktima nga nagbuyod na sa kasagbutan ng gabahin o duwa na dahil kining nga nagkasayod sa hitabo samtang suspect niyatong hiyuna misibat asaba sa himong investigasyon ka Jerry sa Compostela Police Station nga matupag kining biktima samtang nagtabi kini sa ilang lain pang mga silingan dito sa pagkatimuna sa mga dapita kining suspect ang kalit nga miabot sila tungod way dagang istorya ni hasakan o gadugap ang liog o gigulgulan nga ni mga biktima tungod sa kalisang nga manghitabo nalangatan ni mga biktima ang istorya sa biktima ni Kiagaw o ni Kagyo samtang human mabuhat sa suspect ang linog nga pagpatay dilo sa kinidahan nga bisibat sa wa matinong direksyon sa pagpangal sa o sa pagpangalap sa kapulisan sa dugong kasayuran ang kining mo ginahan sa suspect nga si Velma nga nagahinabi sa mga pulis di Butyag nga ang kining miyang anak o ang biktima kani ay na kunoy matupang nga wa pagsubtanay mao ni Velma nga nagduda ang uyab siyang kung nagduda ang ini nga ang uyab nini o kini si Junre dunay at tinagawa ng relasyon hangtod siguro bato pa gawa kuno ka pugong ang suspect ko yung anak mao nagahugom kini nga padyo ang biktima sa kasamtanan ka naman hangtod din pagsuwata para pangagipangayon sa Compostela Police ang act operation padug na sa suspect aron banagpan kini og ipriso diya sa selda sa Compostela Police. Mao nga report sa Compostela Police katong ay maglimot gyapon sa paghaplas kanunay sa Santone Herbal Oil. Makatabag hindi labi na katong mga mabdos o katong mga pregnant nga mga inahan ay magkalimot ihaplas pag-abag ang Santone Herbal Oil mga katong kay magkawag is panahon ang kini sa oil pag ihaplas siya labi na sa iyong diyan isip ikaw nga mabdos. Ginama sa Yes to Health Incorporated mapalit sa farmasya butika sa iyong lugar. On board si Patol, tao ba rin kita pang Gianre Redoblado, alas sa Gasan Pilipino, para sa Pilipinas Kigatropa, Benji Talisik, Expo News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.